Gitugutan sa Mactan Cebu Bridge Management Board, MCBMB, ang hangyo sa Sunrise Events nga mogamit og katunga sa daan sa Marcelo Fernan Bridge sa ilang ipahigayon nga Regent Aguila Ironman 70.3 karong umabot Agosto 11, Domingo. Amaong hangyo giuyunan in mass o kinatibukan atol sa MCBMB meeting niatong Miyerkules. Nananghid ang Ironman nga tagaan sila access sa second Mactan Bridge. August 11 ba? Murag from 4 a.m. to 2 p.m. Kay kinanglaman ang MCBMB anay muhatag. Dirito nananghid na ko, pero akong gi-forward to the MCBMB. And ni-agree ang board. Ang Sunrise Events mihangyo nga mogamit sa tunga nga daan sa Marcelo Fernan Bridge gikan sa alas 4 sa kadlawon hangtod na sa alas 2 sa hapon nga agian sa mga atleta. Mogamit ang Sunrise Events sa mga daan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga maoy host sa maong event Mandawi ug Dakbayan sa Sugbo. Si Gobernador Gwen Garcia nagkanayon sa representante sa Sunrise Events nga i-donate ang ilang traffic barriers ngadto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandawi human sa maong kalihukan. Ang representante nagkanayon nga iyang gipadangat sa management ang hangyo ni Gobernador Garcia ug mga sakop sa Bridge Management Board. We emphasize nga this will be the last time nga libre na na. And the next time rin ko, you better sit down with the host cities and with the board. Usamay, what can you give back in return considering that you have been reaping huge profits? Sam Costanilla, Balita sa Sugbo.